Isa sa mga butang nga part sa imong testimony nga powerful kayo nga magamit niyo pag-share sa uban, isa ka question: what was your life like before you met Jesus Christ? Pangutan ay mong kugulingon, unsay imong kinabuhi sa una katong wala pa kas Ginoo? Gamitan na nga testimony. Abi nimo bay? Abi nimo, ma'am or sir, ang akong life before nga wala pa kus Ginoo, ingon ani. Ug sa time nga nana kus Ginoo, inani na pud ang akong kinabuhi. Hindi nimo kinahanglan pwersahon sa pagpapaminaw, pero kabalo ba ka nga mas interesado maminaw ang tao sa imong experience kaysa imong beliefs? Gani mas powerful ang atong life testimony kaysa imuhang mga principle sa kinabuhi. Naanatas generation nga di man ta atheist o agnostic ang tao, pero natatak ng principle sa to nga to see is to believe. Kung mo na imong belief about Jesus Christ, then pakit ako sa impact sa imuhang Jesus Christ. Muna mas powerful ang atong testimony kaysa ato ang mga gituuhan. Kaya ang atong testimony, mo ni mo prove nga powerful ang Jesus nga atong gituuhan. The second question is, unsay reason nga nang gidawat nimo si Christ? Kana nga question, kana nga testimony, powerful kay na. Abi nimo, besh or friend, ma or pa, lola, lolo, na-realize na ko nga ang tao nagkinahanglan gid tag Savior. Munang reason gyud nga wa gid nako gimiss pagdawat si Christ sa akong life. Gyud sa niyo pag-commit imong life sa Ginoo. Nay mga tao nga curious giunsa nimo imong kinabuhi nganong nain-ana ka na nabag-o imong kinabuhi. Nay mga tao maulaw mangutana unsay imong sikreto? Nabiyaan lagi nimo ni nga bisyo. Nausab lagi imong kinabuhi. Nay mga tao nga maulaw niya na. Direktag ingon, abi nimo bay, abi nimo ma'am. Ako lang one time akong gisurrender akong life sa Ginoo. Grabing problema niabot sa akong kinabuhi. Then ako na-realize ako nang gi-give up niya tanan. And wa ko nag-expect mo dito'y turning point sa akong life. Nga gipa-realize sa Ginoo nako nga na siya mas dako nga plano sa akong kinabuhi kaysa akong mga failures. It's a very powerful tool. Isa din ipakita nimo unsay mga kabag-uhan sa imong kinabuhi. Nay mga tao nga nangandoy kabag-uhan nga di lang maka-voice out ani. Nay mga tao nga gusto na gyud changes, maulaw lang mangutana unsaon. Nay mga tao nga gina admire nila ang life sa usa ka tawo kay na change gyud ka. Nay mga tao nga silently na appreciate imuhang transformation. Na appreciate imong simpleng kinabuhi. Pero ang mga tao lang, di lang nila hilig ipahibalo nga na-appreciate nila ka. Munang dako kay nga factor, nga ikaw ang mahimong eye-opener sa ilang life. Ikaw ang muuna. Nga unsay mga kabag-uhan nga gihimo sa Ginoo, sukad na himo kang follower niya. Isa sa mga powerful kaayo nga strategy ni Apostle Paul, ang paggamit siyang testimony. Si Apostle Paul, kuyaw siya nga debater, usa siya ka lawyer, mayo siya mo debate, nay passages sa Book of Acts nga nakigdebate siya. Nay passage sa book sa mga writing sa kuyaw kay sa manulti, gifted gid siya sa pagpanulti. Pero kabalo mo, ang pinaka-powerful kayo nga gigamit ni Paul sa pag-convert og tao ang iyang testimony. Basahon nimo ang Acts chapter 22 to 26, kana nga mga chapters. Makita nimo diha nga ang mga tao, ang mga Jews, ang mga Pharisees, bisan ang mga Romans, seryoso king naminaw sa testimony ni Apostle Paul. Kay si Paul na siya isa ka nindot kay nga turning point sa life biya. Makita biya nimo unsa siya before o siya after midawat ni Christ. Mahimong mas powerful imong belief ni Christ. Mahimong mas powerful ang gospel nga imong gi-share kung una sa tanan pod makita ang impact niini sa imuhang kinabuhi.